Usap nga gaw, nato na po me, mag-trip-trip na po me. Oh, sige. Sige, Sabi. nasa mo. Cheng. Isa ito, pagsunda. Ang nakay pusos mo, tutulog yan. Ang itataglob yan ah. Ikaw, kawali ko dire. Sige. Kaya po. Lubi ako po nila yung ata eh. Wala, may kapayas ay. Ngayon sa hinog, bahala na tos ninyo eh. Okay, gapos ninyo. Antay ala taloy. Lubi ala taloy. Dahil ala taloy. Ate, tikang-tagan na eh. Ha? Kaya daw ani boy.